Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Hernan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sana dalawa ang puso ko. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Hernan. Oh, Hernan. Muha na niyo. O, unsa man di pa? Cellphone. Sure ka pa? Nga ako na ni? O lagi, imo na na. Ako lang lang gipalit aron na kay magamit sa imong pagskila. Salamat kay pa. Yes! Naanagid ko yung cellphone. Di na ko magsigig pang huwam. Mulakaw sa ko, ma. Asa man ka? Madto ko sa bungtod. Mangita ko signal. Wa mo'y signal din sa ato, good. Na, ala sige, ayaw pagpagabi ha? O, ma. Malipay na unta ko nga na ako'y kaugaling yung cellphone. Pero mausa lagi. Hinahal na pa kumuhan niya sa bungtod aron magkasignal. Sige lang. Ang importante, naan ako'y cellphone. Di na ako magsigig pang humam. Ma, pa, bakasyon ba man? Mananghid unta ko ninyo nga muadto ko sa Davao City. Mag-unsa magkas Davao? Mubakasyon ko silang tiya na Bilma. Sa akong igsuon? O, good ma. Kay malipay ba tos tiya kung muadto ko sila ha. Nang sa mandong, ato ni pabakasyon nun si Hernando. Sige, pagtuan na. Hernan, Pa, ayaw pa badlong si mong iyana. dili pa kabutan ako ha. Bantay bitaw. Pauli din his ato ha? Ngawa pa'y klase. O, ma. Uy, ang ako madining gwapo nga pag-umangkon. Uy, dayon dong, dayon. Pamina ko tiya. Ay, pastilan pagkabuutan, gidi mong bataa ka. Uy, nga naman di ay tuod nga ni amang ka. Gisugo kang mama ni mo? Wati ay. Kuan ka nang bakasyon lang ko din sa inyo kay laay kay dito sa bukid good. Mayoy noon, aron ako'y kauban din he. Induta din his ilang tiya Bisag unsang orasan na signal. Mag-Facebook ka bi? Unya, mang-add ko aron ako'y daghang mga friends. Ala, hindi na ni-confirm sa kong ipang-add. Angel ang pangan. Murag familiar lagi na ko iyang naong. Familiar sa tanan ko, Hernan. Taga din, di ka, Jill. Taga Santa Maria man ko. Bantog ra nga mura na ko nakakita ni mo. Taga Santa Maria, saday ka? Ako, masad, taga Santa Maria, sad ko. Bantog radi ay. Silingan na dita. Jel, okay ra nimo nga samok-samokon di ka birmi? Okay na, uy. I love you, Angel. Hernan. Muna tinuod, Jill. Sa sige na tog chat-chat o tawagan na na-in love na ko nimo. May chance ka ko nimo, Jill. Anya akong sugton ti ka. Dili ko namang pasakitan.
Di ka na mahitabo kay love makita ka. Bantay ha. O lagi. Anya, unsa man, imo na kong gisugat. Oh, Hernan. Uyab na ta. Salamat, Angel. Salamat kayo. Kumusta, Heart? Kinsa mong gi-heart, uy. Kinsa mo daylain? Di ikaw. Anong nag-heart man ka na ako? Ganahan ko nga, manaytab ka na ina to. Ganahan ko matawag ni Mug Heart. Ang buot pasabutan na nga, Heart ang atong call sign. Oh. Okay ra nimo nga. Okay ra nimo, Angel, nga Heart lang ang atong tawagan na eh. Okay na, uy. Sige. Heart ang atong call sign. Ana ba? I love you, Heart. I love you too, heart. Ha? Last na ini mong tawag na ko? Oh, Heart. Nga naman. Di abe ako ron sa Davao City. Kay nibakasyon ako dire. Unya, mapauli mo ko hapit. Kay hapit namang klase. Mao ba? Kung nanakos bahay, di na ko makachat mo kay wa may signal sa amo gud. Wa to po bungtot. Sige lang. Mag-aabot na ko kano sa ka mo kontak na ko, heart. Ah, salamat, Heart. Kaya, musta mo, Oh. Bert? Gusto naman yung bakasyon, Bert? Okay ra mga part. Nalingaw ra ko dito sa ilang tiyo. Yay, mag-usab mo, Bert. Ha? Sino usab? Okay. Nganong nausab ako nga mauram gyapon ko. Ay, usab yung Bert. Ma. Kita ko kayo di taas. Saba de ay. Lagi. Kita ko lagi ka, Bert, ah. Lagi, ma. Kita ko lagi ka, Bert, yung taas. Kita ko yung mata, yung taas mong liog. Ah. Saba de ba de? Wag gyud lamin ang komedyan mo eh. Timing kayo, Bayernan. Nga, nauli ka. Oh, nga naman. Uy, tanong kami eh. Laag ta. Ha? Nga naman ba? O, kalimot ka nga, hapit naman ang pista din sa ato. Naidis ko ron. Oh. Ha? Manglaga. Kay naidagang gwapa ron. Sige, mula agta ninyo. Gwapa sa ning babae nga bagong abot. Uy, saan ka niya? Bay, nakoy nakita nga chicks. Sure ba? Lagi. Diskarte lang mo inyo diha. Kay manginabuhi sa kung ako dre. Sige bay, kumbati niya. Di nila ka kay nakoy ila-ilahon. Hi, miss. Hello, Pwede makikila-ila ni mo? Ako dahil si Hernan. Maylin. Ikaw rin laging usa. Asam day mong uyab. Papa ko'y uyab, uy. Sure? Tinuod lagi. Papa ko'y uyab. Okay. Kung mo na, pwede dito kang masayaw, no? Timing kayo, kay sweet ang music. Okay na nimo nga, manayaw ta? Sige. I love you, Lynn. Unsa man ning imo, uy. Panguyab na ni? Ana-ana, good. Hernan. Baladang maingon ka nga, preskor kay ko. Kay bago ba na nagaila. Niya, nanguyab na din ko nimo. Gani. Paspas kaayo ka. Pero adurang gud gyapon na paingon nga manguyab ra mo ko nimo, di ba? Nya unsa man? May chance pa ko. Unya. Konsugton ti karon. Dili ka ako nimo pasakitan. Ako na isa nimo nga panggaon tagid ka. Sige na lang, uy. Unsa man uyab na ta? O, Hernan. Uyab na ta. Salamat, Maylin. Mono ni ang nyo, Lin? O, Hernan. Dali, dayan diri. Ay, di na ko, Lin eh. Igor ko nga nihatod ni mo.
So, mupaulin ako ha? Ayaw pagpauli, uy. Ha? Di ka ni mo papaulion? Gabiin na baya. Si Bakog maunsa kasdan. Ari na lang katog. Ugma na lang sa buntag pauli. Akuan ka nang basig masag ko ang imong mama nga. Magpadayon kag lalaki. Nangatog naman good sila. Dali na, suda dire. Sige na lang eh. Katog na. Asam ko matog. Diha good sa kong katre. Unya, ikaw. Asam ka to. Tapat ko ni mo. Mahadlo ka na ko? Di man. Lugod taon. Sige, magtapad na lang ta. Pwede eh. Di mo ko makatog. Kalangas ba ni mo, uy? Ay, sorry. Di ko makatog, Lin. Parehas data. Di sa ko makatog. Pwede magbakos ka ni mo aron makatog ko. Mananghit pa man ka, uy. Nga uyab naman ta. Gakos lang good. Sige ha. Magakos ka ni mo ha. Uy, ingan ka, magakos ra ka. Ikis malaki ka na ako. Nanginit na yun ito nga. Nagdapat na itong lawas ni. Hernan. May nagpasapilan ko sa kumpwato ni mo. Di lagi mapuglan eh. Mylene! Mylene, oy! Bago na, oy! Buntag ng day. Mylene! Ay! Ganun kay ba ni mong ibangon? Ay! Hala! Kinsa ka? Ngano na ka sa kwarto sa kong anak? Oo, ganun nagdood mo. Ma? Mylene! Ganun may kauban kang lalaki din sa imong kwarto? Kinsa nila lagi ha? Si Hernan, ma. Akong uyab. Nasaan mo pa? May nahitabo ninyo? Ote? Ay, kinahanglan nga manubag ka sa gibuhat mo sa kong anak, ha? Ha? Paniya ang imo mga ginikanan, kay magsabot mi kung kanus ang kasal ninyo. Ha? Kaslunan ka? Oh, Angel. Unsa mong pagkahitabo Namugod kay babae nga gihatod. Unya dito ko makatuog og may nahitabo na mo. Og nakitaan ko si ginahan nga nagdugmi siyang anak. Mao nang ilaming ipakasal. Ganang gibuhat maniliwan ako, Hernan. Ganang mo ko gipasakitan. Sa ilo ako, Angel. Ano yung imong pag-eskwela? Muundang na lang ko ini. Kay makitipo naman ako, smiling. Samtang magpaabot mi sa adlaw sa mong kasal. Sa ato pa. Magbuwag na lang ni tayo ni. Oh, Angel. Sorry kayo. Andam ng tanan, alang sa mong kasal. Kinahanglan nga makikita ko ni Angel. Nganong nakikita man ka na ko. Di ba ingon ka kasunod na ka? Oh, Angel. Ugma na nga mo kasal. O niya ano nakikita man ka na ko? Bisag buwag na ta, pero friend naman gaya punta, di ba? Oo. Nga naman di ay. Ugma na nga mong kasal. Mahimo ba nga mutambong ka sa mong kasal?
Sure. Hindi na gid kapukan. Maminyo na gid ko. Hain mo ka sa Angel. Ingon siya, mutambong siya sa akong kasal. Ah, si Angel ka lang ni kanta. Ah, kalain sa akong ate. Kasakit sa kundukan, namati siyang kanta. Nan, okay ra ka? Alin, okay ra ka. Hindi ko mapadas akong kipate. Nainay ka na eh. Kinahanglan di na ko magkunauna ni Angel. Kay maminyo na ko karoon kamay nini. Parang kailan lang. Gamay na lagid og kuwang. Og buto nang akong luha nga naminaw sa gikanta ni Angel. Ug sa akong nakita sa mga mata ni Angel nga gisakitan siya nga nagtanaw nako nga kaslo na. Sa pagkakaroon, focus ako ni Maylin nga akong asawa. Labi na nga may anak nami. Dinhin na ng kutob, og dagang salamat sa pagdagad ng akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Hernan nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan, sana dalawa ang puso ko. Ang mong kaagi gibatan udo sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing, gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining talumanuan, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, nakang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Hubay, Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Regine. Regine, kumusta naman itong akong gisulti ni mo? Hain na to. May bawar ka na siya ba? Bitaw, naka-decide na ko, Dave. Oo, sa may desisyon ni mo. Yes. Yes? Yes. Gisugot ati ka? Uyab na ta? Oo. Yes! Uyab na mi! Ay, di na lang ko mahibong nga nuwa ni mo dugay-dugaya. Kay nahibaw ko nga in love yun kaayo ka ng Dave. Imong ba, na puro na lang yun eh. Maogani, ma. Ay, pero nga naman dahil tuod, nga dugay man mo siyang gisugot, nak. Aron may bawaan ako kung seryoso bagit sa diri nako, ma. Kung dili ba sa ingon anak kadali nga mapulan. O gato na lang manguyab sa laing babae. Ay, pero dak, dili biya na mao'y basihan para makaingon ka nga dili na gid magbinuang ang lalaki. Nahibaw ko, ma. Pero nahatag na nako ni Dave ang akong pagsalig. Og nahibaw ko nga dili ko magmahay. Nak, Ikaw nagmayo, ha? Ikaw, gyud. Imog gyud kong patambukon, ha? Iunahan na ako kumapanggaan. Basi nun yung biyaan ko nimo kung nutambok na ko, ha? Dili, uy. Bisag malusyang pagka, di ko mo biyaan ni mo. Sus, storyara na nimo kay anniversary na to karon. Dili, uy. Mo ginitinuod. Happy anniversary, han. Happy anniversary, Han.
Good morning, Han. Good morning, birthday girl. Ay, oh, no? Birthday mo din ako, ro, no? Galimngawan pa ka. Magkita taon niya ha, sa paborito na itong restaurant. I-treat ka. Han, mahal man dito, uy. Ganahan ko og simple lang nga birthday celebration. Special ron ni mga adlaw. Mga sige na. Pagnganaw na niya diha, ha? Waong taga mga alas 11, okay? Okay, Han. I love you so much, Han. I love you too. Unsa ni? Surprise. Ikaw, cute. Oh, Happy birthday, anak! Ma! Happy birthday! Thank you. Han. Han, ano ko taong nagluhod man ka diha? Will you marry me, Regine? Of course. Yes. Han, what if kani mo i-theme na to sa akong kasal? Yes, pwede kayo, Han. Bisag kung sa laging gusto ni mo gimatuman. Thank you, Han. Excited ako sa tong kasal. Thank Salamat. you. Salamat! Ako nagit ka. Dugay naman kong imo, good. Akong asawa ba? Kanindot, paminaon. Dali na, mag-imo na tag-baby. Ganahan ko kaluha na yun. Amaw. Usa resulta. Wa gihapon. Negative. Mao ba? Sorry, Han. Okay ra. Lukaos ako. Han. Sa namang oras? Wa pa gid mauli si Dave. Tagdugay na kayo siyang mauli. Dili man singon ani sa una. Oh. Wa kasi mawadi og gana tungod kay hangtod karon. Wa paghapon mi anak. Mao ka. Oh. Si Kuya Marvin? Pasensya na gid kay day ha. Wala gid ko'y nahuna-hunaan nga mapangayo ag tabang. Di papahawa na mo gud mis among gipuy-an. Okay ra kuya, uy. Welcome ra gid kaayo mo din ni Karina. Salamat, Regine. Dali. Ipahimutan na inyong mga butang. Oh, ngayon nalasad nga niya mo. Aron, di sa may magbingaw din. Temporary rin ning amo, Dave. Kung makakita mig brato, mamalhin na mi dayon. Basta kay welcome ra gid kaayo mo din hi. Salamat kaayo ninyo, Dave. Regine. Kuya? Ngano man ka? Ngano na kinuktok man ka diha? Wa pa gani mi makapahimutag tarong day. Nang mabdos pagis kanina. Uy, mao ba? Okay ra na kuya, uy. Blessing na ang bata. Kami gani, gusto na kayo makaanak pero
Wa pa mi hatagi. Maayo man mo kay... Maayo man ang inyong kahimtang. Sige lang, kuya. Andam ra gyud kayo ming mutabang ninyo, kuya. Regine! Hala, naunsa man dos Karina? Uy, basig mga anak na. Dali, dadon ako sa ospital. Pasensya na gid kayo ha. Nga kamo pa mo na di sa ospital. Pero sige lang day. Magdali ko uli inig out na ko. Okay ra, kuya, uy. Kami rin bahala ni Karina. Saan naman ang orasa? Wa pa man maabot si kuya. Ah. Hello, kuya. Salamat kay nanawag na kitahon ka. Asa naman ka? Si Regine eh. Kinsa ni? Imong lambir magkatapos ang itawgan sa biktima. Biktima? Ngano? Naunsa man ang akong kuya? Nadisgrasya sa motor. O wala siya. Unsa? Karon nga, wala naman si kuya ni mo. Kita na lang mo imo sagop sa bata. Unya si Karina? Oh, siyempre, ano siya uban na to? Siya man may inahan. Sige. Dili sa dako sila pwedeng pasagdan. Labi na gid ang akong pag-umangkon. Nakatuog man di ko din isalaw eh. Tempa. Nganong ngit-ngit makayo din eh. Hain man si Dave. Dili lagi ko. Nga naman rin si Karina. Kinsa may kastorya niya. Dili lagi ako pwedeng padang mo pilidos bata. Ako siyang anak. Nagdili mo ipadala ko pelido. Anak? Unsay imong anak, Dave? Regine? Regine? Unsay buti pasabot ani? Ikaw mo'y amahan sa bata. Dili si Kuya Marvin. Regine, pasaylo ako. Tubag ako, Dave. Sorry, Regine. May nitabo na namo ni Karina. Huwag napababdusan ako siya. Salbahis ka! Salbahis ka! Regine, sorry. Pero si Karina na ang importante na ko karon. Siya mo'y inahan sa kong anak. Panglayas mo! Re- Panglayas mo! Iba't ang pangako sa'kin, ako lamang ang iaging Nagtuo ko nga kung unsa kanindot ang sinugdanan sa among love story ni Dave. Mausad ang ending. Pero lahi. Grabe kasakit ang iyang gibuhat na ako. Humanad to, ni-file dayon ko og annulment. Aron dili na ko makakita pa nilang duha. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagi ni Regine nga taga-Hubay, Liloan, Cebu, uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga rekalahan, tunay na mahal. Ang mong kaagi gibuhatan na sa radyo ni Carol Marie Cain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikala, mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit.
I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpangina. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Rika. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Superwoman. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Kasuntingan, Mandawi City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Rika. Unsa man? Okay na ka? Napalitan ni mo tanan ni magikinahanglan? O, day. Salamat kaayo, ha? Hasol kay kaubanan day ay grabe. Dugay kay kamahuman kay grabe kay kamuhangis mga tindera ba? Day, kinahanglan kong magtipid. Kaya ba sino niya question na sad ko ni Mark bahin sa kwarta? Ay, ambot ni mo. Huwag yung kasabot ka nung hadlo kay ka ng bana ni mo, oy. Dili lang di ko ganahan og daghang samok, day. Maura na. Oh, hala? Unsan mang oras, ha? Uy, alas 5 naman di ay. Tanan tayo yung mauli na ta, kay magluto pa ko. Na, sig maabot ato si Mark di kas trabaho. Di pa ko'y luto. Oh, niya naman di ka na. Hain man si papa ni mo. Oh, nagluto pa rin ka? Oh, nadugay ko sa merkado, good. Daghan man og tao, good. Oh, paspasin na. Kay gutom na ko. Sige. Hapit naman eh. Kumusta imong school, anak? Okay lang. Ikaw, Han? Kumusta imong trabaho? Oh. Han? Unsa to? Nangaon pa man in taon ta, uy. Kabisi ba nimo ana imong cellphone? Importante ni Rika. Trabaho ni. Di ba rin ka makasabot kay wa mo ka magtrabaho. Haya, hiram kay ka din sa bahay. Unsa? Unsay hayahay? Ay, iyo, busog na ko. Anak, una ko ni mo ha. Okay, papa. Ano man to siya? Nahibaw kog ngano. Ha? Nga naman ko, no? Basig na ana nila ang gikabuangan imong bana, day. Ha? Binuang. Dili na niya mabuhat, day. Mao ba? Pero ano nakahimo mo siya sa pagbuhat og account sa usa ka dating app, be? Unsa? Nakita na ko yung profile sa usa ka dating app, oy. Og gagay mo unsay nakasuhat? Single siya ug way anak. Unsa? Og mo tungo ka, no? Sendanti ka. Gusto na kong kumpruntahon si Mark. Pero naibaw kong madinahigit siya. Sa may buhato na ako. Han, na ako'y ipangutanan ni mo ba? Salam sa Rika. Siguro sa naiawayan na to ha. Huwag mo ko'y plano makig-away ni mo, good. Gusto lang kong mangutana. Sa mana? Naa kay account sa usa ka dating app? Anong gutaw? Mininyo kong dako niya magbuhat pa ko account sa mga ingon na. Nangutana ramang ko, good. Kamitas lang utok ni mo yung nakamutana. Mark!
Ganing na lang. Pagbuhat og account pero ayaw ng picture ni mo maibutang. Ha? Maayo ka nga ako ng buhaton? Aron matanaw ni mo bukagat ba siya? Sige. Nireply pa kasi sa akong message niya. Akong i-check. Naagi-reply niya. Hi, beautiful. Beautiful di ay ha. Ululuhan ko ni siya. Nakailakay ko sa kumbana. Tanaw na tugon si buhato ni mo, Mark. Huh? Sa'yo ka ng chat o good morning, ah? Samtang ako. Pila ka tuig na nga wa man nang niya i-greet o good morning bisag nagtawad rin eh. Grabe ka, Mark. Nahumanag yung luto. Mag-check ko sa chat ni Mark. Unsa? Nitugan siya nga minyo siya og may anak? Oday, kay gusto siya nga, honest ko no siya. Di ka po na kuno sa siyang asawa kay Lusyang na kuno kayo. Biyain ang bana ni mo, eh. Day. Ay, gitawag na ko. Buwagi na, ha? Ayaw na pagpakabuang nga na niya. Gaya ba ni mo? Gutom na kay mi. Sa ako pagka magsukad. Wa pa man ka kamapungkol. Ikaw na may nagsukad. Usa? Usa pa rin mo pabikil eh? Kuyawar ko ni mo. Mas kuyaw ka. Mark, magbuwag ta. Usa? Mas maayo nga ni Academy. Dili na ako kayang mo atubang sa kong banad ay. Basin pa na makarealize siya karon nga importante ko nga. Wa na ko. Wanyay mong anak in town. Ako man sige bilin sa kong mama. Anya? O sa may plano ni mo tong account mo sa dating app. Padayon nun ako. Aron may bawaan akong unsay buhaton niya karon nga wa na ko. Buwag na mi sa akong wife. Magkita ta. Ay, wow! Mo ni chat niya? So sa ato, panalipay siya, nagbuwag mo? Anak kita ay. O niya magsige lang kaghilak diha. Last na ni. So good karon. Ako nang atimano nang akong kaugalingon. Mag-gym na ko day. Og dili na ko musugot ka malusyang kong balik. Kana! Nag-chat na sa si Mark. I love you. Akong replyan. I love you too. But please, dili ko gustong mahimong kapit. File og annulment para sa imong asawa. Day, dinhi sa bahay si Mark ganina. Anya? Unsa may tuyo niya? Nagbilin siya annulment papers.
Giprocess na ang among annulment sa akong asawa. Please, magkita na ta. Sige. Makikita na ko ni mo, Mark. Oh. Rika? Ganun niya ka? Gusto ka makikita na ako, di ba? Usa? Tanawa, oh. Kinsa pa din ka chat na ako. Oh. Huwag yung ko makasabot nga nung gibuhat ni mo na ako, Mark. Gihatag na ako nimo ang tanan. Gisilbihan ti ka, giatiman ti ka, gimahal og gipangga. Nya mo ra nimong ibahos na ako? Rika. Unya ningon pag yung ka nga nalosyang ko. Nalosyang ko tungod di mo. Pero wa kay ayo nga pagkabana. Rika, sorry. Alam yan ang sorry ni mo, Mark. Kibisag unsa pa'y mahitabo. Dili ti ka mapasaylo. Dili man tuod maayo ang ending sa among relasyon ni Mark. Pero nalipay ko. Og nagpasalamat ko sa Ginoo nga gipalayo ko niya sa tao nga dili deserve sa akong gugma. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mo ka mga higalan kaagad ni Rika nga taga Kasuntingan, Mandawi City, Cebu, uban sa awit nga iyang kipangayo awit karakalahan. Super wow. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakaabit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Ayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si RR. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Will I Survive? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na sa'yo ang kaagi karon? Muganing sa kalalaki nga taga Leyte ang nga matatampo nagdasagan nga ara-ara. Oh, Arar. Bantayan ni Bay, ha? Kay manglaki na. Saan mo, tay? Wato misa atong uma, maglimpyo mi dito. Kuyog ko rin nga, tay. Ay nga nung mukuyog man ka. Ang tabang ko rin sa uma. Ay pastila ni bata. Dinhin lang kas bay. Kuyog lang ko ninyo, tay. Aron, dali mo man og limpyo ang atong uma ba? Nala, sige, tana. Ay, Oh, nusa naman ka, ang lingkod magkadya. Saan, kapoy? kapuyan ay mag-umatay sa. Oh, kapoy, oy. Mong ikaw pagtarong Diyos pag-eskwela. Aron, dili ka mahimong mag-uuma. O, tay,
magtarong gid kog eskwela. Congratulations, anak. Salamat, tay. Congratulations, Dong Arar. Salamat, tay. Dali ragyo kaayong panahon. Walang hibaw nakagraduate ka na sa high school. Mao gyud, tay. Ay, dali na mo. Mamauli na tayo. Unsa may plano ni Murundong nga nahuman naman kag high school? Gusto nta kong muskwila college, tay. Aron kon makahuman kog eskwela o makakita kong nindot ng trabaho. Hawason ta mos kalisod. Nindot kayo ng imong plano, Dong. Uy, karon pa lang, nalipay na kong maghuna-huna. Musugot mo na tay nga muskwila kog college. Oh, sige, amo kang paeskwelahon. Maningkamot mis nanay nimo nga mapahuman ka na mo og eskwela. Salamat inyo, nay, tay. Pangandam, kay adto ka na mo paeskwelahon sa Cebu. Salamat itaw. Kay nakaskwela na gyud kog college. Aron maabot na ko ang akong gipangandoy sa kinabuhi. Nay, tay. Nahuman na medyo kog college. Mananghidon ta ko ninyo nga muadto kog Manila. Uy, mag-unsa magka dito sa Manila. Adto ko mga apply dito, nay. Basin pa day, makaluyan, makatrabaho ko sa gawas. Unya, kinsa may abtan nimo dito? Adto na ko moabot sa ilang tiyo Jerry, tay. Sige. Ayaw pa badlong siya mong uyuan dito, ha? O, nay. Naman kay number na ko, panawag ko niya kung unsay imong kalaki dito sa Manila. O, tay. Di ka basta-basta magkatrabaho sa gawas o panahon na doon Wala gityo. Suway-suway lang niya ako. Tay kay Manila dong, pait ka ni. Huwag kay kwarta, pwede pa itayot. Huwag kay trabaho, grabe, samot. Wala gityo. Ay, may maayog, matrabaho ka lang una sa kong itrabahuan. Kaya nagkinahanglan man sila og tao ron. Sige, Tyo. Trabaho lang muna ako. Kumusta naman ka niya? Okay na tayo, nakatrabaho na ko dere. Tabangan ko ni Tiyo Jerry. Maayo hinoon. Sige lang tayo, magpadaraw niya kung kwarta ninyo, ha? Dali aras panahon eh. Apit am di ko upat ka tuig din sa Manila o nakatigom na sigo. Mupauli lang ako sa Leyte kay gimingaw na kay ko nilang nanay tatay o fiesta po sa mong dapit. Kabral, ikaw Ako yung taon ikaw. Sabot ka gwapo ka, ganito ka Manila. Ha, ikaw ikaw. Moram gihapon ko gud. Mga gwapo rin ka, pero, para, timingas mo pagpauli ng gawi. Ha, nga naman. Na may kalingawan ng gabi ikaw. Naroy ta, kay, nakoy ipilailan mo gaw. Sige ikaw. Gaw, maya kong ingon mo nga kung ipilailan mo. Si Jen. Jen, ang gaw si RR. Kagwapa niya. Uy! Go! Ah. Sakoy! Ay. Saan ko siya magtutok ni Jen? Ay, Jane. Hello. Ha? Kaya ka ni Jen? Ugaw.
Yatis ha? Ako ka mo na ipaglilangay. Muya bid yun. I love you, Jane. RR. Manay tinuod, Jane. Na love at first sight ko nimo. May chance ka ko nimo, Jane. Nganong malimod man ko nga. Ang tinuod. Ganahan sa ko ni mo, RR. Kun mo na, kita na. O, RR. Uyab na ta. Salamat, Jane, nga wako nimo padusag dugay. Salamat, yugayo. Tinuod ning akong nabalitaan dong. Nga may uyab na kuno ka. O pa, si Jane, taga Picas Barrio. Kung mauna, pagminyo na lang. Aron makakita na mi sa mong apo ni nanay nimo. Maogid dong. Nindot trabaho nun ning naay apo. Pagminyo na, total na mantay mga kahayupan diha nga imong magamit sa inyong kasal. Okay, rasad ko nga magminyo ta. Salamat, Jane. Atong lihok ko na nga itong mga papilis aron makasal na ta. Ha? Mo abroad ka? Oray, nadawat ko para gawas. Nga sa ato pa. Malayo na day ka na mo? Sige lang, Uday. Para ram sa di sa itong kaayuhan ng akong buhaton. Para sa kumaon sa itong mga anak. Pag-amping ba dito sa gawas, ha? Uday, kamusta pag-ambing din niya? Ikaw ni bahala sa itong mga anak, ha? O, dong. Salamat din taon kay okay na nga mo trabaho rin sa gawas. Mahataga na gyud ako mayong kaugmao ng akong pamilya. Kumusta man mo diha? Okay na mi dong. Mayo inon day. Magpadakon mo kwarta ha, aron makapatukod ka og bahay diha. Kay inikuli na ko, magnegosyo na ta. Sige dong. Sugam dagan sa panahon eh. Upat ang day ko katuig din sa abroad. Sunod adlaw mahuman na nga akong kontrata. O makauli na ko sa Pinas. Makita na ako ng akong mga mahal sa kinabuhi. Salamat ka na uli na ka, dong. Gibingaw na kay ko ninyo dayo eh. O ilabi na good. Sa akong mga angel. Minganasad ka ayaw minimo pa. Ako sad bingaw na kay ko ninyo. Dali be, dali. Diyan na yung mga pasalubong ninyo. Ha? Magnegosyo ka? O day, magnegosyo na lang ko. Kapoy namang ibalik sa gawas eh. Sige, dong. Unsa may mo negosyohon? Nakaloyan kita sa Ginoo, dong. Nilambo kita ang imong farm. Og ang atong grocery store, maayo sa dug kita. Og nahuman na sa nga atong bay. Basta maning kamot lang kita day. Maluoy naman ginatong Ginoo. Maogi, dong. Day, si nanay ug tatay pa. Mga tiguang na magito sila. Musugot ka nga. Anila nato sila papuyon din sa ato? Sige, dong. Aron nato sa silang maatiman. Okay ramang good mes nanay ni mo din sa ato. Maog yun.
Okay na magkugbitito siya, bay. Dili na, tay. Mga tiguang na mo. Nagkinahanglan na mo og pag-atiman. Maong, ani mo puyo sa amo, ha? Dajin, panganda mo. Bubalhin ta sa session hall. Ha? Nga naman to? Na-super typhoon nga mo igo din sa tong dapit. Bagyong Yolanda ko, no? Unsa? Sige na. Tay, panganda mo kay mubalhin ta sa session hall. Kay na bagyo nga, muabot ko sobra ba kay ni? Sige, mamahin. Salamat kay nahumanan akong lakad tinahan. Huwag nahipos sa dako ang mga hayop. Balik ako sa session hall. Kay nisugod na bang hangin. Inay, kamuram lagi din eh. Ay, mas mama ninyo. Nag-apas na lang lola ug lolo. Unsa? Ipauli man si lola ug lolo pa. Kay iya ko nakatiman ng ilang pay. Oh, ginoo ko. Di nila mo ha. Ayaw mo pagbiya din eh. Kay ako sila pason. Sobrang hangin. Nagsas na ay tatay. O si Jane, iapas na lang ginoo niya. Kung saka, bulog sa tubig nga, nagpaingon ako. Manod ko! May gani kay huwag kong matay. Nagkadgunit pa ko ining kahoy. Kadakan sa kusaman. Mubalik ko sa session hall. Magsusi ko dito. Kumusta man mo din eh. Okay naman din ito. Ang imong mga anak, okay naman din eh. First na nagtatay ni mo. Among nabangalan nga, wala na kinabuhi ito. Unsa? Maluoy mo. Tabangi ko ninyong makita nga akong asawa. Wag na ba eh. Wag yun, makita si Gideon. Ano dito? Ginoo ko. Ang sabi ni nahitabog sa kong ginabuhi. Namatay sila si nanay o tatay. O karon, wagin makita bisan ang patayng lawas na lang sa akong asawa. I have this feeling inside me that I've always tried to bring it, but only Grabe ang kadaot nga gihatag namo sa bagyong Yolanda. Nangamatay ang tanan akong mga kahayupan. O namatay usab sila si nanay o tatay. Ang pinakapait kay namising nga akong asawa nga si Jane. Pero bisan pa man, nagpakaligon ko tungod og alang sa akong mga anak. Dinhin na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mahigalang kaagi ni RR nga taga Leyte uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga rekalahan Will I Survive? Ang mga kaagi gibata nagduwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kawit care of
RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, niining akong kaagi. Ako si Mia. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kaba. Katulong sa gabi. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka babay nga taga Davao City. Ang atong tampo nagdasingan nga Mia. Uy, asa naman yung bayot, uy? Dugay mo gawas. Mia! Uy, bayot, kadugay ko ni mo ni gawas. Ay, napakoy gibuhat among room, uy. Ano ba gigutom na ka? Ay, nakatag-an gyud ka bayot. Gutom na kay ko. Ay, ato na tas kantin. Aron, mawala ka gutom nimo. Asa man to, uy? Noon sa ka, uy. Gusto ko gisigihan mo pangita diha. Kenneth, huwag din ako madakong kwarta, uy. Mauna ni Ron. Kadiyot sa, mabalik sa ako sa mong room. Tuari sa bag akong kwarta. Ay, nagbalik dito, day. Nagaguhago lang yung ka. Paniasam ko kwarta nga akong ipalit og snack. Ay, kakul. Ako rin bahala nimo. Sagot ka. Tala, Mia. Mamauli na ta. O yan na lang ta mamauli na, uy. Oh, ano man. Taligsik, uy. Wa akong makadag payong. Ano sa man taon ka, uy? Pero may manimong kalimtan ang imong payong. Di ba naman ang dakang nga mukalit lag-uwan ron? Lagi, uy. Magsige naman, magsahod na lang taaning akong payong. Para makapauli na ka. Dinhin na lang ko bayot, uy. Salamat kay paghatod ni mo na ako, ha. Way sa payanday. Babus. Si Kenneth tong naghatod ni mo, Mia. O, ma. Close gid kaayo mo anak niya, no? Lagi, ma. Ay, anugon, kaayo bataa. Hitsuraan unta, bayot lang. Day, ugma ba? Ayaw kalimot ha? Saan sa manday? Hala, uy. Birthday in taon ako ugma, day, uy. Dabo na ako. Oh, o di ay isa. Ayaw yung kalimot, day, ha? Kay April ra ba ka sa 18 candles? Bayot, tarong akong make-up, ha? O, siyempre, no? Ayaw baga abayot, ha? Kay muro na niya kong aswang tanawon. Ay, sus, dili pa ka na. Musamot kagkagwapa. Ay kong labda bayot. Napugos na ba kong dress-dress ini? Kay dibo sa tong amiga. Noon sa ka, uy? Iwan ko kung gitutukan. Wa pa malay kayot. Kung mga arti lang ka. Ha? What if straight ko ba? Ansi buti mo ipasabot? Kung tinuod bagyod nga lalaki ko, di ko bayot. Kunya, baka gusto ka kanako. Dili cute bayot. BFF ra gyud tanong. Di gyud mahitabo nga makagusto ko nimo bayot. Diya.
Ang sakit mo namang magsalita. Sinaktan mo ang puso Ay, ko. sus! Ay, nagdrama-drama diha bayot. Sige nung uy, sakto na ni uy. Maliit niya this program. Asa man talikod ini ron? Diri ka lingkod yut. Ay, kubyai ha. Ulagi. Ay kabalakan. Yara ko si munduon. Hala, uy. 9 p.m. naman di ay. Hindi rin ko makasakay motor ini. Ay kabala ka ba yut? Ihato na ka dito sa inyo. Ang kasagapong ganako. Kaswerte kita ako sa mong BFF, uy. Kinit, dere siya sa. Ay, mo na ko ron. Uy, ay palabig inom ha. Mubiyahe para bata. Ulagi. Ay, di nilang ka ha. Storya-storyahe lang ka lang yung mga friends. Balik ko na ganako, karon tagtao, okay? Oh, kung saan naman kaniya bayot? Okay na kayo. Hubog ka? Di kayo. Tira dali na, mauli na tao eh. Huwag ganit ko nagpalabig inom. Ikaw mahinunod nagpalabig og inom diha eh. Okay, tanaw eh. Nangisatan nila, uy. Mauli na ta. Asa yung motor? Di parking. Tuwas unahan, uy. Uy, hindi uwan man noon. Yun na kay Payong. Wala, uy. Kadiyot. Di upo mo ko na may mong jacket. Oh, ipanong ni. Unya, mamasilon na sunahan. Unya, na tamo pauli kon mo na iuwan, okay? Wala nag-iuwan yun. Mauli na to na. Kadiyot sa Mia. Saman. Katong akong giingon ni mo ba? Sa gani. Katong akong giingon ni mo good. Nga kung straight back ko, di mo ba kung sugtuan? Ay, sige, yaga-yaga ba? Tumakay sa gukugod. Ayaw ron. Kay parehas tang nakainom. Gara rata. Ano na, mamauli na ta. Gabiin na. Hindi may kimayti si Kenneth? Oh. Mapay mo niya kimayti. Dili lagi maklaro ang tagways babae kay Blurred. Ano samin ko? Ganun mo na kung nalain nga nagmayday og babae si Kenneth. Hi, Bayot. Kumusta? Sana all. Nagmayday og babae. Uy, no si Camilla? Straight na gid ka. Kaya nagmayday naman ka babae. Straight na lagi ko. Kaya sama ko na itong bayhan ng imong gimayday. Uy, i-check imong photos. Di ba na iparihas akong Gimay Day? Ako din imong gimayday? Og imo lang giblurred? Yes, Mia. Nagpitiksag ko ako, uy. Ug akong Gimay Day. O, ansay buti pa sa buti mong gibuhat, Kenneth. Ang tinuod, Mia. Dugay na kong straight. Nalalaki ni mong tingog. Dugay na ko na himong tinuod ka lalaki. Pero nagbabait-bayit lang gihapon ko. Aron makaduog ko nimo. Ug ako kang mabantayan. Kenneth, Akong usbo ng pagpangutanahan. What if kung... ayun na lang what if. Dahil ako gusto pa makaduogan ni mong what if. Kaya ang tinuod. Dugay na siguro nakagusto ni mo, Kenneth. Ikaw rin ako gipaapot.
Tinood? O, lagi. Oo, niya, kita na. Oo. I love you, Mia. I love you too, Kenneth. Wa ko magdahom na sa among kasuod ni Kenneth. Magkauya ba ni Amy? Sa pagkakaroon, 2 years na ni Kenneth. Healthy, ug full love paghihapon ng among relasyon. Sa mga naminaw karon, nga nagpangita pa silang true love, maura gini ako'y kasulti ninyo. Just wait the right time and the right person. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagid ni Mia nga taga Davao City uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nakulahan. Kaba. Di makatulong sa gabi sa laging laman ng isip ko. Ang mga kaagi gibahatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.